para sa dimaro. Saan? Ganda mo buwan. Oh, kani si Mother Earth. Dito migdagan pag. Ano si Mother Earth? Taligtig ni siya. Mother Earth. Hi mga migs! Good morning sa inyong tanan! Magpa-signal mi ni Auntie Mercy kay walay among internet kay natumbahan na pod ang wire sa parkata. Nakagabi ira walay signal. Hi guys, good morning. Para maka-upload ta la baklay. Baktas-baktas ta kay para maka-upload ta. Kay aron sayo ta maka-upload, maka-video na pod. Nya kuyog na ko si Iboy kay wala man ni klase. Oh, diba? Hunter na siya. Hi guys. Di na nimog ignon. Mga migs, good morning sa inyong tanan. Pangas na sa ni Auntie Mercy sa bukid. Good morning guys. At may maligo. Unya, si Bibi kay nangala man to, pangayuan niya Koreanag manok. Wa nakabalibad si Koreana. Dakpa ni Koreanag manok duha ka buok kagabi ira yung tanan mong dakpon pero kay wa man madakpe. Oh, mabitbit mo na te. Wa man madakpe kagabi kay namatog naman. Aw, ganing hara ni ag dalon nun tanan ni Koreana unya kay wa man ma hawiri. Gerate. Unya ang ilang labunon nga gidryer, wa naman nadala nila kagabi kay gabi na kami na lang magbitbit ani kay mga sinina ra bagin ni Inday. Yang gidryer ni Sinsin kay di man lagi kauga kay magsigir magkuan. Init ka jot nga pagkataon-taon uwan na sa dayon kusog kayo. Ako yung gidala din kay gidryer unya nalimtan man nila kagabi. Aw di na pud masigo lagi. Amo ning amo na pong gidala. Nya si Iboy kay wa may klase aw. Siya among bata-bata. Wala man si Undoy. Kay pangas man si Undoy kay kuyog man Jinjin. Kay wa may internet na mo din kagabi nya panawag man iyang kuan iyang dada ni Undoy mo. Kuyog ni Jinjin pangas. Nagdala ko sa duha ka buok manok kay ang isa among miswahan. Bahala na si Bibi kung saan na niya ang iyang ipahay ni Koreana. May manok Bisaya. Impas may manok Bisaya ni Koreana. Ikaw. Diyan na may sila ni Mother. Diyan na sig. Bahari-hari rapi si Mother ah. Kaguryang sila. Si Madam Hilin. Ay lagi na di mana maka-copyright. Hi. How are you? Naon sa nagkagidlay naman ta nagkagisi-gisi, nagkagitas-gitas. Kaya ako mga senador na bilhin sa inyo. Agoy. Bilhin. Agay makabuhi. Ang gi-dryer mo. Diyan mo na nato dok. Kaon. Kilaon ta kahinan. Naon sa man ni nya kani murag nilungag na gid siguro ni ba? Nilungag na gid na timingan. Nag-video ka? Niluluto mo? Naglugaw ko kay nagpalugaw si Dudot gihinantan mo siya. Nag-eskwela na siya? Wa pud klase lagi gahapon. Nagpa-prenatal na ka? Dili pa ikatulon ako nakabuhat. Unsa naman sa ni siya? Di nagkawadan gimingaw na niya? Ano pa mingaw-mingaw? Mingaw ba yan? Isip pangarangan na ra siya sa atong kauban. Unya kay naamay ako dala. Nag-bless ka wala? Wala na nag-bless. Nag-bless ka wala? Ha?
Wala. Nag-bliss ka, wala. Ay, wala. Wala. Nag-bliss ka ni Mama Ti, wala. Nag-bliss ka ni Mama Mercy, wala. Wala. Ala, wala. Blissan ni Mama Mercy. Lo. Pangita siya. Lo. Asa rin si Mama Mercy di ay? Manok. Tara, abing. Yawan na din na. Abing. Oh. Mga malilin. Nako. Oh, tawaga sila dito tanan ka o bata. Tawag ko. Di na undoy. Tarungak, ingon. Taro nga pagingon. Sa bibi, siguro to shirt. Nabilin kay. Ano siya? Nana magpormaw niya na ikaw niliw. Matamakan niya ang makumato. Oo. Pero na ana ko. Liam. Yung. Ni Mama Mercy nag-bliss mo wala. Wala. Oh, pag-bliss mo ni Mama Mercy dali. Please, bukdot. Please, na Mama Mercy. Oh, tagay sila sa pan. Dali na, tagay sa pan. Tagay na papariri. Dili na taga ng limang place. Kadawa ka nag-bliss ha. Tagay papariri. Ang nag-bliss hatagi sa pan. Oh, diara. Dong. Oh, ihatag na tong bibi oh, ihatag na tong bibi abeng. Kita na ba doon niya? Pag-bliss ni Mama Mercy. Oh, pag-bliss ni Mama Mercy. Tagay din sa isari patag ditong bata. Ihatag din ito sa bata niya. Oh, naray mo doy oh. Yatag sa bibi doy. Dong, naradong mo yatag sa bibi dong mo. Ha? Mingko isa. Ali dong. Oh, tagi lulu atag lulu. Si boy. Mana ya ibu? Aw. Si bibi walay budget. Hugas sa siya plato, sige naman siya panhugas plato. Naka-assign. Oh, nang imo di ay. Ya, si Pader na ang magmaneho sa manok. Hi guys. Dahil nang ka mga mix, sa ito ning out nang ka. Dahil pinya sa ato ning panitan, karon makikaon tanong. Ano sa ning pabugnaw, kabutan ko ng grip ay para. Ito daw, mabugnaw. React na liya. Dali ra mapaka-react. Hoy, video ya. Ay! Larong agtang ta. Gani anti ka nang surpay. Abing! Si Abing. Panita ng pinya. Te. Nanguan ko. Nanguan ko ba ada di Abing? Namanya video. Kuan ko. Oh. Ay nagit. Ano dai? Yung kita ni mo. Nya. Yung reklamo. Kita bre. Kuha bre. Kita oy. Di naman ko. Ano ka? Nangilog ba si? Nangilog ba si Mercy? Pero, tulog ka no? Gano'n mo niya eh? Diyan natin niya. Kasi, ngayon sa'yo. Dala ko muna din kay pagkaon. Bali 100 akong gipapalit niya kay 50 ra man napalit ni Janjan kaya nga isa la bagong bayan man ang akong ingon na wala bagong bayan. Sana man dyan day. Ah. Janjan bang angging. Oo. Saan ang ilog ka lang dyan?
Kalaki ba sa ilang Naluto na ang ilang tubig mga pero duga sa plato alila patungod-tungod raman so singa nila ang tubig sa balay Dapat luto ako. Sabi yan. Doon nadatoy lang ding re. Anayon mo na pa? Yan na rolling. Akang ruli na Ikaw magkatiyan pa? Yung pinagbakos ka sa imo. Ha? Kay? Ilan pa bakos mo? Hindi na ako napabakusan eh. Hindi siya ko pabakos. Tanaw ulit ka. Ha? Bakten. Sa maligyan ko na tanan baktin. Subuhan ko lang mga pagtalo na buhok. Pila na bakten doon? 3-5 lang. 3-5 bakten. Parang ko anak, nalutas na. Ay, pag lunod na po sa ako. Buwan ini? Minggu ya, sa? Minggu dah. Dah, Yung tanan? dah. Tanan? Minggu tadi. Oh. Ligo to sa dagat. At buhat na lang ka sa kuandong na ato asinan dong. Ano na ang taplangana dong? Nato ni ibutang sa rep kay nahuman naman siya upanis para unya likaon lami ug bugnaw. Boleh di butang pa. Ang ibutang pamangkuno hala o hawiri. Kani sa mga kamigs nagdahik ni siya sa parkata. Unya kay ang ilang gidahikan kay perti mang sagbuta aw. Napaakan sa tambubuan, gihilantan. Giladaan na akong gipatawalan una dito ila papa. Ni Papa Butoy din pagkahuman gipainom nako sa Bayjisik ug ni Pinamik. Muni nga nakauli. Na time na kuanan sad nga naami driver noon di nakapangas man ni Auntie Mercy. Di man mi. Oh, uluman na uluman. Di ra siguro. Di ra kayo kay ang ulo gid la kay ning tambubuan. Maang putukan di ra kay nala ka naging tambubuan nya maulo ka Kay di mi ka pangas kay wala man si Abril nagtrabaho man. Napakan man si tambubuan nakauli nakapangas ni. Nya di si mami. Edit ka na. Nang sa man ni ana request na ni? Nya manual siya dili. Di pa. Ayo. Kao man siya pinya, oy pares niya kanon. Tiil. Parisan niya ang pinya sa kanon. Tud anak niya. Jud antang pinya guys kay. Kuton kung sana ay gamitin niya. Mo gitida. Ano man Ano man Ha? Di na araw biraha ini. Ngano na kuan man ka sa bula? Inga na ba inga na Nagbalibula siguro. inga ako biraha din inga na inga na ako. Hop. Ya, bala dia biraha ako. Ini lagi. Panahon pa ka. Open. Open. Si Tita guys. Manghinlo pala si Tita bibigay sa anang kalha. Yan po lang hugasan. Guys. Hinuan na itong kalha guys.
Dahil parang ni gamito ni papapagkuan. Luto. Iya ko nung adobuhon. Guys, magpalit ni sa panakot. Kaya nagluto man ni sa manok lalula. Ni uban ako sa iboy guys. Tuyo ahos. Bitsin unsa? Amo palitan guys kay toyo ahos Bombay bitsin. Toyo ahos Bombay bitsin. Ito na sa tindahan kay ano palit ni sa panakot pa. Likado kay dinigiso. Eh, kung walay motor ha, ako kang pagpalit. Doon naman ang tingnan nila guys. Tuyo ahos Bombay bitsin na da. Tuyo ahos Bombay bitsin. Tuyo ahos Bombay bitsin. Kapat ka ba ito na guys. Dapat ka boy masalibay gali na buang ka. Ito julian. Kao na. Ikaw na. Ninyo. Ambot. Wag gali ko ka dito mata sa balay na wala ko ka dala nila. Kaya ang isa ang ambot ang sakit. Nawala man. Wantan sa mama. Ito guys. Bagay pa yun. Tuyo ang Bombay bitsin. Ano pagpalit na ito? Lain. Hi guys! Dati bisa makuha guys. Ayan guys, kay nalang mo ulit kay na may kinsis o magipalit sa itkabtag guys. Ada bibo kay dito sa kong kabarto to. Kaon guys. Kodin. Kaboy. Kapikas. Hawid sa ang itlog. Hawid ang cellphone. Ang kaon guys, itlog. Yeah. Guys, kaon gergrog ni ka. Senang kita. Si mama ipalit keso. Palit. Gula. Ano mga palit guys? Snack. Ano? Guys, sandalas na. Ito po. Sandalas po.
Like ang umaklayan guys. Pwede na mag-abot. Ito na ilalula rito guys. Dugay pa na mag-abot guys. Asmit ni mo daw. Dali man. Grade 4 man to grade 6. Guys, pagkamit mo. Adsi, ikahapangid po din. Agap sa ito. Abot kami guys. Patris video nag-abot kami. Kaya guys, aming sulit. So, Ma. Oy, yatan. Ngano dai nagidugay wala dai dan ana isa. Ora na kita kay. Nya giluto na ni Papa, gi-adobo na niya kay lami daw kunong adobo. Adobo ta karon mga mix. Nasabaw kay pura sabaw. Dubo-dubo lang sa takaron kay nakaihaw. Dia sila din si Tate. Ug si Jingjing. Lantaw sila sa mga video. Ala nangaon guys. Yan naghukad na si Mother. Kay para maniud to kay nakaluto na si Father. Wala magut pamala mo lang. Amo ka si ate. Luspad siya. Salini to sirit silini. Salini daw. Yes. Tuwa na tara bahaw. Ini katu kena. Kena nang bahaw man lagi sabaw na ba? Ha? Lagi sabaw. Yun ang ako sa loob. Mara ka dili ala. Hindi na maong sa gabi bro. Dali na mo maniud to pa. Tate, Dali mo. Jing. Dali na, panganta. Maniud to ta. Yan, diyan na, nakaplastar na ang atong mga pagkaon. Di ay adobong manok. Adobong manok among sudan karon. Onya, mama, niud to na dayon ta. Dali na mo, dali na. Anak ko, abay ni Mama. Ma, niud to. Ala, boy, di, ba't ano to plato ka nun, boy? What ay di ko lagi baka nga wala mang sabaw. Dali. Yeah, budog. Gana na kay Daniel. Kadane? Uy, tabangan. Yam. Naon sa iyo yan si Liam pa. Wala man sabaw. Wala sabaw pa ito. Na. Ang bilin di. Kurat mo kani ko. Ito ta guys. Diyo ko na siya abay ni mo mama. Hindi. Lagi ko to. Pagyasa din. Di ana ray lang lagi. Sabaw. Alam to. Guys. Hello guys. Lagi lang tani ka. Mama, apang na to tayo, guys. Big Mamba. Oh, Wala ba? Hindi. Dali na sa kan.
Oh. Lian? No, ano yung baso nila niyo? Nanara ba si Mami? Sige nila si Mami day, nag-abot man. Ano yung ba yung kay itong itang tara? Kaon ta guys, binanan ako si Riri kay nagsakit pa kuno iyang kuan, tulog siya. Ang atay, kay lami ang atay. Kuyo, day. Akin mo, day. Ito kita. Ito ta. Ha? Iko, gaya ko. Bigyan na si Mami. Iko niya. Palo nga. Kuya, day. Ano to dyan? Yan ulan. Eh, pusok ka pa. Tubig ka lang. Hila. Ulan ka pa. Ha? Ya diri sa kusina. Timing kayo anong manok luto na. Lagi ka man ay ba? Habhab na lang din ta murag atay ni ama. Atay mo niya. Narami si Tati, si Ate Mercy. Nagbot pa dito. Ay, kapila dek amin si Korean. Patulog kami siya nag-amin. Dali nga che. Nadani si Iboy, nadani si Lia TV. Ay, sino sa bata nino? Ay, yun to. Ya, pa sabi niya ni Papa, may gis Papa kay agabay gid sa kaldero. Dengar si. Sa suludan ni. Ay, sulod. Wala. Takay manok biya ni ah. Dali na. Oh, nya. Tama na tayo mo ba niya? Ano man ni video ni? Oh. Yun na. Video ni Marites Mother. Oh. Panahap Ang to ta. iyang video nasa likod. Mao kani ang Ano si manang dai? to dito kay ang wifi niya wala pa man. Nya, manito ta kay lang sa tamo. Dugo na dugin dani ang igagaw. Mayami yan, guys. Timing ang atong pag-abot. Yun to na. Anyud to na ta. Aw ali ay giatok ni si Ibong. Ali ni Ibong. Wala na, sinuban day? Nag ang dala sa litsok. Joke na gani. Ano sa ba? Ayaw ka na. Yung tutang niya with matching pinya. Wa man lagi si Riri nagkaon lagi. Tulog pa sa ate kay napakan man nagtambubuan. Nalan day ka na di ay. Nalan si Riri pinapaakan sa tambubuan. Mao nang kani si Mother Earth. Papaakan di sa tambubuan. Ah. Nagamit yan sa Marites. Okay na siya. Isang tulad ano no? May lang. Nato kami ni Nining taba ng tambubuan na. Nagkagam, okay? No, des kamada. Gusto ka mukha kung sa magatunin. Aw, paak. Pagi mo tate. Dagan ko. Sampot na yung banatan sa bubuan. Ting ako. Una-una sa sapot. Baho kang tai ha. Laki guro to nga sa bubuan. Alang nakapa man ko. Apa man din. Pangitan ni sampot manang buto. Maura sa ding maro. Saan? Yan sa bubuan. Oh, kani si Mother Earth. Gusto magdagan ko. Ani si Mother Earth. Taligtig ni siya. Mother Earth. Mother Earth. Taligtig ni siya. Nya kay panahon sa kuan, astig kayo ni siya. Pero wa siya ka eksiya sa bubuan. Daraw. Karon mga na dahil ta. Na. Sa kaon. Ilin, ano pala ni Lino? Alin na hilin. Uy. Ako. Alin ba? Bigagbaon ka. Nagdugang dililin mo. Ano mo nasawin? Uy, maniliog. Lingkon mo kuno imong ipon. Ano din na jotik na?
Tubig daw, mother. Ang hamin din eh. Tubig daw, Hindi uloy. lagi sa manok. Kaya, kanya pa mag-swano ng wifi. Mother, nasigil na wifi dahil. Pa. Pintal. Ang dito nga sa atin, alam mo kay kurente. Ang buto lagi nga, kuan man ka. Hindi mo ginanaw dito. Kapito na kadlaw karon. Karon la. Oh. Dito sa mua. Bunaw. Damo ka ako sa inyo karon kay pang number na kuan mo. Wala ginagawa. Balik lang mo kurente. Ha? Ha? Mga Sana ko na yun. Sige, nagtukar yung turyok na na. Aman si Dudong Delen. Siya ba ya? Ano to ano? Ibang tulit? Ay, ilang may kasi. Ha? May kasi. Ilin, Ha? may klase. Hindi kasi ako kon oh. May gusto ko, kate ko. Ay, ito ba ko to? Pungit-pungit man. Inday, gamay. Alin niyo? Panugto tayong lahat. Naga bang kung labi sa ba? Kumana mo panigoy. Ang kaon mo santol dito. Una-una na ako nga. Agay, nag-ihara basa. Manok. Nakalimot ka. Tanatik, agulit tatik. Ato dito ila mama. Nadi man siya kay napalag ko ng wifi. Bottom. Upload man lagi siya. Hmm? Upload man lagi siya. Dili na. Inday, Inday? ano man yung wifi dyan? Betul ba? Wala check na pula, wala sa nagiro. Ito lang wired ah. Betul. Kontak man niya. Gahapon ako na ito na pinutaka. Ini mo gapon kanya madinig gabi. Agahon. Sulit lang. Inday? Labas ha? Kaso na yung pagkat toryok ha. Isa nga. Ito ba na din? Hoy, iboy naman nakakaon. Wala po, ganam na. Mga unta. Ay, libre na ni ako. Dito ang sudan ni Juan dito Mario na after napanguntoy corned beef. Napasay itlog dito. Daw napasay utan dito. Utang isa dito. Naglain-lain na siya iya. Lugaw man. Lugaw rin gikaon. Banamo. Hala pa magsakit imong tiil ning manok. Ha? Magsakit. Kuwangan pala niya.